Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Tanya. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, gulong ng palad. Sa taong naghirap. Tanya na unsa man in taon ka, oy! Nanuwa pa rin mo hugasi ang iyong kinadlaan. Ako na nang hugasan unya, ma. Sige na lagi kagaunya-unya, ha? Bantay ka lagi dako, Tanya. Ay, naunsa magkaoy. Pasagday na lang gud ng mga hugasan, ha? Di man bitaw na magsagit. Sagday sana si Tanya. Kanang imong pagkakonsentidor, mao ni nakaingon nga tapulan ng atong anak. Kung sa kog mawa tao, tao na lang ang bata, ha? Mamatay na siya sa gutom, kaya tapulan man. Kakapoy. Oh, isoroy ning budbod dito, ha? Ma, na pa man ko'y gibuhat, ma. Wa ko'y labot. Basta kay unahan, eh. Nang! Tanya! Uy, Nang! si Jubert man ron. Ano man kaharon siya? Dali, atong-atoon, ma. Oh, sa may problema ni mo, dong? Nang sila sitoy! Gila sa ospital! Pero di doon na-arrival! Unsa? Karon nga wa na si Papa nimo. Kinahanglan nga dili ka na mag-inapulan, ha? Tabangi ko nga makakwarta ta. Paningkamot na gyud kay na kadaghan raman atong utang. Mao gani. Taga kay tag-utang. O gusto sa nakaingon anak ka ng pagsige ni mong sugal, ma. Ay ayaw kong buti, ha? Kaya wala pag ko manghasol nimo. O panahon na sad nga ikaw na mo imaning kamot. Tabangan ti kar makakita kag trabaho. O gusto ho nimo sa dili, mo trabaho gyud ka. Nagkasabot ka? O, ma. Ikaw mo himuna mong katabang din sa bahay. Jesus, ay simple ra kaayo na. Kaya kaayo na niya. Mainoon kung mauna, Mare. O sige. Ugma, sugod ka na yun, ha? Okay, sir. Unsa naman ni diri, uy. Mura man ugway tao nga nagpuyo. Grabe man kahugaw ning baya. Tanya! Ay, hala. Nga naman di, sir. Gusto mo ni? Ha? Nganong gisagol man mo ang dikulor o mga puti? Oh, hala, sorry kayo, sir. Dili na pwede sa gulon. Huwag ka mahimaw? Ha? Abi ba na kung gamao ka sa mga lihok kong dirisbay? Sumbong ta sa imong inana. Ayaw, sir. Please lang, sir. Basig makasabaan ko ni mama, sir. Kung di man di kaganahan, pagtarong diha, litse! Antos lang una sa pagkakaronta niya. Basta makatigom-tigom na ko. Mupahawag yung kudayon din eh. Hapit naman di ko mag-usa kapuan. Makasweldo na gito niya ako. Excited ko sa una na akong sweldo. Sa sweldo? Wa kay sweldo? Ha? Ano man, sir? Kasi nga naman. O unsa de, wa di kasultihin ni mama nimo? Nga kining imong pagtrabaho nako dinhi, mao ni bayad sa mga utang sa imong inahan rin ako. Mao wa kay mapaabot nga sweldo gikan ako. Unsa? Sa ato pa, uwa ko'y makuha ani akong pagpanarbaho ni mo? Wa anak. Kay mao lagi. Bayad lagi sa atong utang niya. Unsay atong utang, maoy? Imo naman ang utang. Unsay ako? Ha? Hoy. Wa ba ka mahibaw nga nagkautang-utang ko para lagi mo? Aron may makaon ka, ha? Ano na ako'y makaon? O ano na kay kapusta? Ayaw kong ingna, ana. Kung dili ka Ayaw ko gusto. sa bahari, ma. Kaya ako nang gikapoy na yun ko. Mas may panglayas na lang ko inibaya. O sige, layas! Ha? Tan-aon kaya ba ni mo mapuhi nga ikaw ra? Wa kay nagkamahuan sa kinabuhi. Uy, ilabi na sa mga lihok ko nun sa bahay. Mong nahibaw ko nga dili ni mo kaya nga ikaw ra. Ako ipakita ni mo nga kaya na ako, ma. Kaya na ako.
ba akong lisod ng akong desisyon. Pero kinahanglan nga ako ni Marukan. Pero, asa mo ko paduong ani? Asa man ka ako mangayong tapang? O, si Ayen ba? Ay, day, sorry. Kuha naman kaya hiring sa akong gitrabahoan, uy. Mao pa? Isa ka pwedeng mahimong katabang sa akong kailagot kay strict sa kay to. Lisod na. Maningkamot ko. Magkugi kog maayo. Bahala na. Basta makatrabaho lang yun ko. Sure ka, day? Lagi. Sige na, dahil maluoy ka na ako, day. Sige. Basta, ayaw gid ko makawawi, ha? Pagtarong na gid sa imong trabaho. Kay ako, dili ra bigay ko ganahan og katabang nga bogo og tanga. Yes, ma'am. Nagkinahanglan kay kong trabaho. Maong dili ko magbinuko, ma'am. Good. Kay ko dili gani ko makauyo nimo. Di si ko magduha-duha sa pagtaktak nimo. Nakasabot ka? Yes, ma'am. Huwag niyo kong mag-expect na muna akong tangatan. Ngani ka, nagplan sa kurong sa sinina sa laing tao. Nga nahimo akong katabang. Huwag ko swerte. Kaya nakainahan ko kasama ni Mama. Oh, wala pa tayo. Nasunog ang akong iplansa. Oh, kung saan manin ako. Patay ka kong mahamaan eh. Bugo! Bugo gikayo ka! Ma'am, Layas ha! Layas karon tayo kay basig may naikante ka! ma'am. Di gid lagi ka pwedeng magkatabang, day. Saon naman nga. Huwag mong gikunahibaw ang trabaho ko. Saon man ninako eh. Nagkinahang lang kay kong trabaho. Kini na lang gid ang last ka trabaho nga akong mahatag nimo. Ato ka magtrabaho sa usa ka bar. Wala gyud ko choice. Maong sige. Suklan ko na, day. Paitan mo ay choice eh. Ari na lagi ko pauli dito pa ho. Kung di patuo pa lang unta ko di mama sa una. Kung nagkataon pa lang unta ko sa mga lihok ko doon sa bahay. Hindi kinunta ko maigudan. Pero kinahanglan nga man kamot ko. Aron makalingkawas na ko ani kalisod. Ay, salamat. Mingaw ra ang bar karon. Makalikay ko sa mga manyakis ng mga lalaki. Kanya! Anong itani mo ah? Kinsa man, madam? Oh. Ma? Nganong ni amang ka? Giyon sa man mo pagkaibaw nga. Lugay na kong nahibaw, nak. Nga dinhi ka nagtrabaho. Hugwa lang yun ko'y kaisog nga mo atubang ni mo. Nagkonsensya kayo ko sa akong nabuhat ni mo, nak. Ma, Nakpasaylo ako, ha? Nakpasaylo ako, ha? Selfish ra kaayo ko. Ug mao na hinuon ning ginagatan nimo karon. Nak, sorry kaayo. Mabawi gid kog maayo nimo. dili na kinahanglan, ma. Pasalamat sad ko nimo kay nakatuod ko nga mobarog sa akong kaugalingong mga tiil. Og nakatuod akong trabaho. O karon nga okay naman ta. Gusto na ako nga mabalhin akong tarungan trabaho ba? Magtinabangay ta. Oo, nak.
Magtinabangay ta. Ug akong isaad nimo nga dili na ko mobalik og sugal. Dili na ti kapasagda na anak. Minsan ang takbo ng buhay mo. Bisa grabe ang akong kahiubos ni mama. Pero ako lang gyapon siyang gipasaylo. Kaya bisag unsaon ako bali-bali ang kalibutan, ako lang gyapon siyang inahan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kita manghikalang kaagi ni Tanya na taga Banilad, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit kay Regalahan, Gulong ng Palad.